Manjung buntag ni jung tanan guys. Sa Diyos sa buntag na baklay mi. Uban mi ni manangili na tumisa ijang ugangan. Maghatod mi kuan pamahaw sa ijang ugangan guys. Dari sa ibabaw. Naghatod og rasyon. Gini si Manang malangit gini si Manang. Ano malangit man? Kay Dutan man. Nagsakripisyo sa mapagmahal sa ugangan. Gilaman kay ang pagpamayo pa ka. Ingana dyan na nga ito dyan higugma nagatang ugangan ng kay simra po na sa tuang inahan. Kita dito dulu di susun sa mama. Ugan sa kamahal na tagatang inahan, mapud atong pagmahal sa tuang ugangan. Grabe ka mga gianan na kalapok. Nukob sa hangat, uban taon tagud hapon. Ang schedule ni oras alas 7 buntag, alas 11 alas 4. Sakto dyan na nang. Ato dyan higugma nagatang ugangan. Luoy man way mahungit. Kaya ko na po kuning tipon sang ugangan. Magsakripisyo dyan. pag mayaman talaga ang forma mo dilo. Sabi. Puta lupit ah. Mabanaban pa ni nga mo ang bunso. Jago. Pugos ikana. Pugos. Tare mi mang. Maju pa Janet. Maju ba? Bigla ng kahoy oh. Amang na. Parang dagkas bato mo nang umbitay. Kuan man na, palija na. Matong. Palija. Makaon na niya. Batong ko no. Nasa dito? Palija. Kapali dyan ito? Parang magbatong. Nakakasa. Nasuko gyud, nasuko. Dali nasuko. Asa ko kita bitan. Palija. Morning te. Ay butuloy. Sige na kamad. Ay ito mo din ito. Yaging. Pamainit na lang ato bay. Asa? Nisa ka naman mi dia. Be daplin be. Daplin oy. Tara kay pakanonon. Lag hanghang na kayat-iyat. Kumanuban. Kuyo guna ninyo. Wala di biya pa sagbitay karon. Haman. Pasingat sa amin sa Diyos kabuntagon. Asa may bayabas? Siminto na madayta na nagkalsada dani. Minto ni taman mo puti nga tumahaya gatusapan ay no. Lami na yato kanawa day pa. Duwa ba joy pamogon ta tong kanawa. Lagi. Wala ba mo ganawa maglakaw? Magtingog-tingog. Duwa ta. Amo ka na sa amin. Hanggang sa amin, di din na ibuwag kay magsakit ragangog, di na masuot. Mama na binubino na. Uy, bagjang. Asa binubino? Adi na mao. An guys, sitio puti. Namulang na. Senior San Agustin. Chapel. Lamig bay na latisali no. Tapos na sitay. Yung buntag diha nay. Labay sa ame. Nada nagbay sa ugangan ni manangilin guys. Gitawag ni kuan guys sitio puti kay daw man mi sa puting bato na kanang Pampanga. Mao nay puti. Ug kana maligid. Ningas tatay maabot kuno na og kanang makuan maligid. Nga na rin natanon pero ang taas na. Pagka na matumpag tambunan ta. Ningas tatay. Asan balay nang? Kana. Murag mapahak libi. So nang mabili ni diri na libi. Gidakan magkalsada. Hala jud ka. Kay banuban. Ang banuban pa ni nga mga kinamanguran guys. So pa kimbot-kimbot lamas kunot. Nanami dari guys.
Majang buntag, nay. Ma. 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 Di na lagi muting. Ma. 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 Ara kastil ay. Okay na? Dili na mo. Buka? Ma. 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 I love you, ma. Dani ra ba magpahilutan? Ma. Mangilot man ni siya. Moro ba nito hilot na ho? Luoy lang man ako. Luoy. Ngilak lagi. Hindi hilot mo siya. Kadya gilak, nay. Gusto niya sa istorya, di sa istorya. Ina mo kasi tingin lagis o nasaba mo na, di ba, Jin? Magdaday-daday. Luoy jud basta wala jud sa mga anak no. Gagi jang kuan guys, si jang bana. Sila rang duha dani. Ilang mga anak. Wadiha nanapi mga pamilya. Dara mo to, matro ko sabay maglugaw. Si manang mo'y nagsakripisyo. Oh. Ako rin maglugaw kayo sa ulag. Karning manok. Iimo ra dala pakada na din naman pag makakaanday ko, di ko. Pamaw sa tay. Ako rin maglugaw atus bayan sa basig mo putus kuan. Pogi ang lawas. Pila ba imong anak tay? Pila imong anak? Hello. Namatay na tuban. Agmauban ka na gabi eh dani. Kamura? Ako ra, kami ra kay. Labay na hindi ko agos bay na ba? Pero batong ngato. Apon. Ma. No, karang luod sa may anak gagaatong. Manang ramay may nagsakripisyo. Oh, ma. Oh, pamainit sa tay. Ma. Nay kuanda na tay bikog puto og kanang kuan, pan. Unsa man na pagpakaon na nga di man mo nga. Di man mo mata. Harang bubuag kuan. Ha? Pero gi man nangungitan mo makatuon. Oh, parang inang kutsara na baba. Ah, Ano yung style na gapon? Mura kung nakalimang yung basa uno. manang Manang sa ngalaga nga. Si Mark Rio ba sa una mang naninag manang di may nagsakripisyo dani guys si jang ugangan guys. Pero unta bisag nanay mga pamilya. Nagyapoy anak mo. Atong. Luoy laman sila rang duha. Managabi sila rang duha matug dani. Ngilak man lagi. Ma. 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 Hindi makatingog. Di siya? Di na, ungiti pa kuno nang. Itas-tas lagi dyan kamot mang. Taas, ngilak lang siya. Ano ko naman dyan mapagnanagang luha. Pila ka kapil mo kun man. Ma. Dapat sa Ginoo ma. Oy makatabang na to ma. Ma. Hindi nga. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman nga sa kagabion o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw. Pabanbayan ka sa Dios sa iyang mga anghel. Aron magpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Ang Dios nagingon, luwason ko kadtong nagigugma ka nako. Nalagyan na sa gustong istorya. Minaw ka ma. Sakit ka dyan sa dungon ni nga ni inano. Ibito ni admit kaya naman ay siya pilil. Sila. Ingnan nang, mga anak nang. Mga anak raman po na karapatan dani. Oo. Sunod ako po na ilang dadong mo kan kay buko pag ako may nga kuan. Kebo ngut pili. Biragon lagi sa kanidyan nang, di siya magpabidya. Nangiti pa na. Na, namiso. Na. Lagi na gustong iingon nang, di laman makaistorya. Ma. Kamusta mo, ma?
Ngayon yung kuan guys, binaji. Marami. Pagdami binaji. Lagi. Parehas ni sila guys mga binaji. Basag salmo kay. Isa may mabasa. Mana? Basahang Ate Julie, Bible. Adlaw. Kada adlaw ta na basahag Bible. Naman diha ang tigpanalipod. Size o ala. Kuan. Naman diha ang tigpanalipod. Talaga yung kuan pil yan ang pil yung alas 6 sa buntag, alas 6 sa hapon. Magtawag og mangbasa ba? Kung pinili ginta ko niya. Basig maulian babasag Bible. May mo, hindi ba mo sabi sino pare dili libre mo na. Libre mo gud kan sabi ta kay lakas mo pare kay na amang wala man ka pero ang pala Pablisingas pari ba? Libre ra man mo pablising. Ibalik dito ay ikaw. Ham to dapat dulo na ako sa amin mag-ahatol ng basa kanina. Kanang gipilo. pipili ra bitaw na kanang bantay na nila. Balik ayaw. Kinis ay pun mo mo punigi ko ano. Mani tigilot na sa unag mapiang ko. Ginahan na lang isa. Dapat na lang. Nilak na kasi nilak na dala. Nakainom dum na Lang lagi ko nila sakit. Nijang dagan may sakit. Pwede mo gundin sa hospital og buot pa. May oxygen dito ba? Ningin man sa ganyan la. Pagbasa. Pagbasa ko lumiro. Naman dyan na ng hospital nang kanay Kaya tulo ko matiman dito. maglugaw. Maglugaw ako sa bahay. Mag-ihaw man kag manok. Mga ko katay. Sagos ni lugaw. La! Ma! Dugay naman. Ito ito. Wala pa hong lugaw niya. Mura. Aray lagi ko na. Nacho may sakit. Lagi na siya gibati lagi. Aray daw. Sa katawon sa. Na din ta nagdoktor. Kita yung magdadoktor. Ha? Hindi na lagi nila. Hindi. Ilan naman po ito. Hatag nilang panahon. Hindi man pa dito. Ikiro din na pagluton. Ilang ko anon. Huwag di magpadag doktor. Ilan na lang mga timanon dani. Kay rong mapil po ni dyan nga giatiman si siya ba? Di na. Di nakagabi iba atungan. Ni kagabi bali liya ato papagang suga gapon pagulang kapang mga papa. Limos lang ni ringa di. Limos ko rason ni. Di ko napapagngan. Di mo dyan napapagngan. Sugaan man ay nakagabi. Sa dumas papa manira di pa ni ko. Mas suga. Labag sa kurason gapon nga di ko mapagang kay sa ko panuway mitni. Oo, mangani. Ito Bitangan. Samot magpanuhay ang kanang sakpa. Gapon ako dili na ko na. Min dito din na. Di. Pasigaan na dyan nagsiga. Nakagabi na dapat maganin na dyan anak mo ato. Pag di sa gapon pag uli na sa tuko di pa ta ko buli ka nagtatsalat ako ang tuntuwagan. Ingnas manung na nga patungan ni diyang mga igsoon nga baji. Nakagabi na dyan anak mga muatong. Pakita nila ilang pag mas silang inahan ba? Nga naingana na. Ila mahinong kuanon. Ila mahinong samto nag-awad yun maninong kay mauligi ko no. Tapos manang kakiyang-kiyang na. Ay sakitag tuhod. Oy! Kana ba imong suga ba? Aga kapag nga! Pabuntag eh! Bisag, andaran ni mo pagngunog ka ng may gailog nagkangit-ngitol o kalamdagon! Kay, naimo ka na si Janay, kuan man, masakiton dyan, simpre, di man na ito makalikatan ng naipanuway! Bunga na muna siya guys. Mo na nga, anong pag nga ng suga ba? Bisag dari gawas lin? Bisag daturas kwarto. Aturas isang kwarto. Hindi nakapait ba? Naidaghang anak jawa jay. Anak mo sakripisyo. Mao jud. Sakit ka jo palandungon ba? Puro ugma nay mahitabo injong ginikanan no. Dara kamo sigurong anak no. Kami sigurong tanan na di pud na makaya ng among pasagdan na mohang nanay ug makaingana man. Ti atos bayan ja ti ha panyud to. Ari na miti. Oo. Uli na mi guys. Isang padayag daghan ta kaadjong anak ja. Makaingana na goy anak mo unong. Marami dyan daing luo dyan nato. Marami kayo matagahang kuhan. Naghan. Ang grabis managi. Kadawat magpinaskuhan. Pilit. Salamat ay. Ila, kalas.
Kalas ka karon. Nuwad nga may guys nang mauga ni bagas na. Pagbasa na si Julie Bible kay murag siya naka-istorya. Pagbasa ng Bible mo, kamang kasampit kag may la. May. Luoy. Ay na. Nakainang og kakao. Tanawa na Kay sa nugo kabuk pa ko, mo. Sawa pa kaw. Sawa bag kakao. Payon-ingon pagtua. Iburag tua di ako tua. Tas kilid. Lalay! Inaylay, kayo ay dangag. Nakaw, sawa pa. Sawa pa. May kasaw ba? Ay! Usaw apol. Sakto ra na. Tawa ay mugligid mo. Problema ko. Ala, sakto ra na. Naman si babaw, di na maabot. Ala, musik bandar kay na. Akin. Wala habog na, di maabot. Awa po ta. Bagong ligo ra bag limbarok ning sakag kakao. Ayo putla. Daot. Ano mo gud na? Adara man na putla. Aja putya kay sayang. Pero manghulog na niya. Grabe sa mga bata, way signal. Your number is wa kabayad-bayad o nasa dayan. Oh, to ah. Dani mo nanguha ay katong sa inyo vlog. Dani no. Dani sa tableja. No, ma. Ikuwate. Ito ni Hapit-hapit pagpungag kakao. Ala, sayang ang sanga. Sawa pag sanga pa. Sawa. Sawa. Amukan ko na kabuang. Pinakuha ng hilaw dyan. Ay! Tara, tara. Sa mga kapitan, nakatang sa kasada. Mirhabak pangkuag bunga. Ala, ang sama na ang binon. Na may ibot. Dandan, o dun dun. Amo mga nakin ko. Igudura na dyan. Ang hindi ka man sagot-sagot ng karsada. Ay ang paon mo. Ah, nang isa ka guduron be. Gajura. Badaot ko ng kuan duro sumuro. Kuasa ng bunga. Ibutang na nang nay. Magkuag naman ang. Nay, dyan di ka. Salamat ya. Kabangaan na ko ba? Lagi ka bangaan mo gud. Lamin ang kabangaan. Di mo bigit ko ni kinay kuha ng bukbe. Oy, wala bugtok. Ay mo ikubag nang be. Di man ibugto ko ning ilang kakao. Lami ra banikan na ning kabangaan. At pilag hilaw kay sayang. Apila ning sayang ning hilaw kay lami ni kanon. Oy. Asa wala may hilaw. Lami kanon ning kuan kabangaan. Tabi po. Kapay isa. Wala. Ginumula. Wa na. Ilabag sa riya kay bagat. Para magbungas mo. Dapayag sa nga haya. Kani dayo. Wa na na. Kana ding usa di ay. Dili pwede. Padaplin sa nang sanga kay bisig kasaban ta da. Ay, isa cute. Hinog na na. O dapay gamay. Sa kubag. Sabi ko. Daghan na po ng liso ma tablija. Ala pa isa. Ala ta pa isa na sayanga. Tuwa. Baan si budi ha. Pa isa ka. Da. Naman di ko kakao sa bahay.